Karon taon na gapon tay bisita matag Lunes ni mo imuhatag og komprehensibong pagpasabot kabahin ining nagpadayong impeachment trial ni Vice President Sara Duterte nga karong hapon ang NBI Regional Director na pod ang ilahang himuong dili guest dito testigos ni si ngiga ni si Sir Eric Espina mo'y atong guest karon taon ha. Actually, dili guest kay kada Lunes ako ning og mahimo, wa lang gyoy og wa sa importante kayong lakaw. Siya mo pasabot ka uban nato diri kay ako ra sigig pangutana. Ang unyang hapon ra ba ang lain nga testigos nga isa lang sa hot seat nga si NBI Regional Director Jeremy Luntok. Yay murag okay kanina giingon nga kinahanglang mahuman ni ang maong impeachment trial sud sa 92 ka adlaw apan duda ko. Ngalayo ras tinuod ang 92 ka adlaw kay kaning tulo ka buok ilang gisalang karon nga karong semana Lunes, Martes, Miyerkules si Attorney Luntok, dayon ugma si Attorney Zulaika Lopez, katong COS ni Vice President Sara og katong si Kapitan Bilyo. Murag doon ako, di ni labindagan ani duha sa tulo ka adlaw. Murag amo akong tanaw. Mga prosecution witness ni ang mo testigos o niyang hapon, sugod niyang hapon, ni mahuman ni Miyerkules. Huwag sila Huwebes, o Biyernes. Undang sa sila. Mahuwal sa silang duha ka adlaw. Ba? Pero among pasubo sa Deres DYK si Tanan sa kamatayon ni kanhi Executive Judge, retired Executive Judge Binmin Paredes, namatay na ni ato ni Aging Sabado base sa official nga announcement sa iyang pamilya sa edad nga 79. Si Judge Binmin Paredes ilado kaning huwis kay mao ni ang sobra sa unahabiling pa si Mokring Barcenas, Attorney Mokring Barcenas o iyang kapikas. Sobranis Marcelo sila nakigpisog panahon sa diktadoryang Marcos Senior diin ni Puli na po ng anak nga gitawag og bangag. Oh ba? Kaya isyo og mga adlaw ugma na nako isgutan og maayo kay ang nindot ning ilahang gihimo da murag naka uyon kayo ko. Ang Crime and Corruption Watch International, diin ang chairman ini si Carlo Batalya. Actually, ato ning Biyernes iguwa ning balita, pero ako ning gi-reserve kay mas nindot ni. Gikihanan niya ang DPWH Acting Regional Director nga si Simon Arias, uban sa mga sakop sa Bids and Awards Committee nga silang Faustino de la Cruz Jr., Jerry Evangelio, so patay ni pirmi simbahan kada misa gini mo nga anyo right? Attorney Brandon Raya patang kani mo perti katunog gini nga na perti grabehan ni nga na. Attorney Brandon Raya o niya di ay Joan Pitogo, di ba kanita ka konsolasyon. O Vince Montrix Calapre gikihan ni sa kalapasan nga sa Republic Act 6713 kining Code of Conduct and Ethical Standards of Government Officials and Employees. Diya pag Republic Act 9184 kaning procurement law o niya Republic Act 3019 astanggi. Anti-Graft and Corrupt Practices Act pastanggi ka nagkaso ani mga tuhana. Kini may tungod ni ila na pong gihatagan og project ambot og tinuod man ning gibiding gyud. Basig bidding rin eh. Diin ang mga banggiitang mga kontraktor nga mga controversial kayo sama sa QM Builders. Ay. Mo'y naka-award na po og mga proyekto sa DPWH Region 7. Astang kulba. Gi-appeal pag yun ni gi-awardan pag yun. Ang giila matulpas mga taga DPWH banggiitang mga langay-langayan. Sama nining WTG Construction and Development Corporation, Muanya Construction and Development Corporation, basta ni mga langay-langayan kuno kayo. Kini maong mga kontraktor mo ni daghang kay lista nito sa slippage. Negative negative slippage. Matod pa, gitawag na sila mga banggiitang langay-langayan.
Kaya di yun kahuman sa ilang mga proyektong nadagan sa bidding. Amot, gibiding, bagyo ka to, o biding-biding. Sabot sila. Nga matod pa pertin daghang slippage gi-question ni karon sa ombudsman og giunsa ni pagbidding kay na-appeal pag yun ha ang Z and G Construction Services QG kaning QG di ba kaning Jonathan QG Development Corporation joint venture ni sila sa PLD Paulino di lingiga no. Doon na sila joint venture o Corambos. Binisaya ni Corambos yun. Ang PLD Construction and Development Corporation o sa Tripor Construction nga naka-award og 192.5 milyones sa mga proyekto nga giingong perting grabiha. Ka mga langay-langayan o mga negatibog record nga matod pa ang ay yuning taralon sa hukmanan ang mga gingong banggiitang tulisan. Hangtod karon si Simon Arias, Acting Regional Director lang gyapon, kay naa pagyapos Danilo Villa apil dia Region 7, mao ako nakuhang balita. Napos Brandon Raya gyapon porbidang hilngiga ni mga ngala. Wani sila mo sikat sa katarong sa panirbisos gobyerno kundili ni sikat ni sa ilang pagkasurik kusog musurik mo sa pundos gobyerno gidudahan nga hangtod karon Mao ba? nga dato ug maayo tungod sa sinurik butay sa kwartas gobyerno labi na sa mga flood control projects din ang ilang giilang godfather si Peter Calderon kuni undangan balik-balik ko kunik sige kani time to time mainom-dom ko ni samtang ang nakbayan sukbo pinaagi ni Mayor Nisor Archival ni isyo na ato ni aging Biyernes og executive order nga nagdili na pagpasod sa mga baboy gikas Negros kay ang mga baboy kunos Negros na ay mga virus sa African swine fever. Baboy buhi, karning baboy, linoto nga baboy, dili pasodlon dire. Dito ramos gawas. Di ay nindot ka balita alang sa mga ginikanan nga ang ilang anak tapos ilang mangga nagklase kauban sa ilang maestrang siksi. Mao ba? Niatong niaging simana si Governor Pampari 4 ni pirma na og kamanduan o kasabutan tali sa Department of Education bahin aning gitawag og Basic Education Facility Program sa DepEd nga naghatag og 200 milyones nga kantidad aron ipaayo o ang sa mga eskwelahan nga nagagusbat sa bagyong Tino og linog ni adtong ni aging tuig. Si Governor Pam naning kamot nga mapaayo niya ang mga eskwelahan pinaagi sa funding pod o tabang gikan sa national government. Maglagot ini ang mga DDS. Muingon na po nga ni Bali. Sula ni mga tawanan. Ingon ni Bali ang gobernadora. Bali siyang kayabang ni mga bata na ilaw mangga. Mao ba? Ang klase na ay mga makeshift siya. Ang kanang classroom nga perting pagkangilarag giaptan na og kanang trapal nga kanang sako. Mao ba? Kanya mayon din ni Bali si gobernador. Looyas mga kuan ani. Looy kayo ang mga kanabang mga ginikanan ay hasta mga bata kapit pag yung pagkaalimuuta. Unya ang mga DDS yun, ribali si Gobernador. Ang kanang mga sikigbas ni Gobernador, dili po taga din o kanang uban troll po. Ares ako sa kuha kay balik ko aring unya ugma na lang kang kuan kang DPWH kay ato sang ipahusay ron taon on sa assessment personal ni Sir Eric Espina karon taon samtang ni hulang agi sugyot ni Senador Ping Lacson nga ang mga witnesses nga isa lang sud sa usa ka semana tulo ka mga witnesses karon tulo manon Lunes, Martes, Miyerkules. Giingon ni Ping Lacson nga kinahanglan ana sila sa holding area sa Senado. O niya, kinahanglan yun, nga aron dili malangay, dili mo adjourn og sayo, kahit tungod maghuwat pas witness nga mo abot, kinahanglan ana daan sila. Si Attorney Zuleika Lopez, ni ato ni aging simana, ni ato sa Senado, yun siya nga, mayroon tag na amoy coffee maker diha, no?
Namoy duyan. Matod pa nga, posible ugma si Attorney Zuleika Lopez pero gaduda kundi maumangkay inikahuman sa direct examination ni Attorney Jeremy Luntok. Karong hapon, mubaw sa man po ng pikas ang mga abogado sa depensa. Pinaagi ni Attorney Sheila Sison nga mo'y pangunin mo cross-examination sa abogado nga mo'y testigos karong hapon. Posible ugma, abogada gyapon, abogada na po. Puro na sila abogado. Samtang ang IBP President nga giila ning constitutional law expert nga si Attorney Domingo Cayusa kagahapon adlaw Domingo. Ba? Niingon na nga ang giingon ni Senador Chis Escudero nga mo impeachment court presiding judge nga pwede ko nung kinahanglan desisasyon base sa atong konstitusyon nga 2/3 of the total member of the Senate mo'y magkapag-convict ni Vice President Sara. Pero kagahapon, niingon si Attorney Domingo Cayusa, adlaw gitong Domingo niingon siya, nga ang number ko nga 16 can be lowered kay considering at doon ay tulo ka mga senador nga dili ka-apil sa kumpate diha sa trial ni Vice President Sara. Kay matod pa niya sa iyang pagsabot, ang number ko ang charter ko dili restrictive, dili absolute, o niya pwedeng paubsan ang gidaghanon sa 16 nga giingon ni Senador Chis Escudero base sa atong konstitusyon. Si Vice President Sara, ako ni pangutana kaning unsa ning Uplan Romanov. Russian man kaning Romanov, I believe. Wala ko ni matan-aw sa Google. Kay gabiin ako nabalik diri syudad. Ba? Mo ni gibasihan kato nang hulga sa ni giingon nga nang hulga ang Vice Presidente nga ipapatay si Bangag, si Liza Tanas, o ang numero 1 tambalos sa nasod, Martin Romualdez. Mo ni gibasihan sa prosecution nga Ba? nakatubang sa og ikaupat nga article sa iyang impeachment trial karon ang grave threat. Mo ni nga matod pa niya ang giingong Uplan Romanov kini sa iyang pamilya, hulga kuno ni sa iyang pamilya. Unya taon ato na ipa-explicar ni Sir Eric Espina. Unya ang kinabagan sa mga Pilipino base sa manabana sa mga surveyor. Gidaig og maayo ang handling. Kini lahanin ko na. Kanan gidaig og maayo ang pagduma ni Senador Chis Escudero sa impeachment trial. Nagpadayon impeachment trial ni Vice President Sara. Magihulagway nila nga patas kayo. Sukwahi sa gituhuan sa tanan nga kun ang Senate President nga si Sherwin Gatchalian mo pa'y handle nining maong impeachment trial, murag matod pa na magkamuritsing. Naloko na. Una, dili abogado, dili suhito sa mga legal ruling.